Sige, agto na ko. 1, 2, 3, 4, 5. Naghala jud na ako lastiko oy. May gani, kagipalata kong kuya bay. Daghan ka lastiko karon. Kadilo naman julon ang uso karon, lastiko naman pod. Maunang nagpapalit ko sa akong kuya. Bi, magdampa-dampa ko para malingaw pud ko bisag ako ra isa. Yeah! Woo! Aw, na jud ako dampa oy. Tunsa, kisa man nakadampa bay. Yeah! Yeah! Ala, si Ate Susan man na bay. Ala, asti ko lagi ang kipalit boy. Ay, naurok man day ang Julian Yagi boy. Kaya ako. Wala ka ba soy? Daulon di na ko ni bay. Yeah! Ate Susan, Ate Susan. Hoy! Hoy, Adrian! Bawal naman mo ka diri ah! Magsabok-sabok na ba ka sa ako ano? Ay, wala man. Nanulok naman ko sa imo nga. Manulon gyapon. Ngayon nagang gulat akong dulon to naging adlaw. Ay, alangan, bala man po kay ka. Hindi, pwede. Daan palagi ko, mga away na pud ka na ako. Ayun sa Susan, imong kipalit lagi. Lastiko, di mo lagi ng Julin. Alang-alang, ang uso karon, lastiko naman po, di naman ang Julin ba? Kay kanang Julin nimo, laos naman na. Ang din, uso ang lastiko daw bay. Nagbut-but ra man ka Ate Susan. Ngano mo, saba lagi kay mo diha. Kiray! Oh, kusa man po ka diri kiray. Wala lang, naglaglaag ra gud diri. Ngano man di ay, imuha din ni sapa. Oh, dili gud. Pero kasagabal mo ka sa kumpalan aw gud. Mao gyud. Dali na diran, magtulo na ta. Ay na pa siya si Kiray diha oy. Day ko ninyo paminaw na. Makabinta lang ko, idagan ko na tanan. Yeah! Yeah. Yeah! Yeah. Woo! Halal ako diyan oy. Oh. Daog. Pila jud karon nganong nisukol ka nako? Pildi yapon, kahod nakuha ni mong dula sa una. Hod gyapon. Panta bitag muhila ka ha? Sige, dula-dula jud mo. Kay imbarkuhon man na nako ron. Yeah! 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 Karon lang ka, bintang sa. Awa, Ate Susan, binta ni. Dili na po ta magdampay bi. Magkuan na lang tabi Julinay. Ano? Hapit na buhar ta ko ang lastiko. Sige, sige. Tatara. Adrian, asa man imong Julie? Julin? Wala! Ha? Usa nawala? Ay, turao! Wala ka. Ya. Oh, naigo. Wala ko'y kaya, boy! Ako na gud eh. Hot kog Julie no. Para man to! Kaning lastiko, samba. Hoy, Kiray, ako ang lastiko. Ay wa bitaw ko nil gyapil. Lego ko. Dito, kuha ha. Bye-bye Susan. Amo ning sinabutan.